dahil niya. Hallelujah. Pagawin sa ko. Praise the Lord, dalay ko ng Diyos ulit katapusan live na Santa Partner. Amen. Salamat sa panahon, ngayon nasagyatag ka na to. Salamat sa Diyos, nining mga oportunidad, no? Dalay ko ng Diyos ulit katapusan. Huwag yung makatupong sa Ginoo. Gamanan gayd siya. Siya gayd ang Ginoo sa tanang Ginoo. Diyos siya sa tanang Diyos. Hari siya sa tanang Hari. Praise the Lord. Maayong kabuntagon o kauntuhon kapunon din sa atong naimutangan. Hallelujah. Kay na pa may dapit nga din kabuntagon busa atong ingon kabuntagon. Huwag doon na sa'y kauntuhon. Huwag doon na sa'y kapunon. Kaya launa namang kinikaroon sa kapunon din sa atong lugar. Apan sa Amerika na pa'y kabuntagon. Amen. Sama sa California. Anyway, mayong buntag o kadlaw na sa atong tibuok. Isya, no? Salamat sa Dios, salamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa atong tagsatag sa kinabuhi. Mayong kadlaw na karon, hallelujah, sa atong mga kaigsunan, kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, sa atong mga kasilinganan, sa atong mga kapadintihan, o sa tanan nga naka nato, o sa tibuok, atungan lang sa Asia, no? Sa Cambodia, sa Singapore, Japan, China, Taiwan, asa mong dapita karon sa Asia. Ilabi na sa atong nasunod nga Pilipinon sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Hallelujah. Mayong kabuntagon, mayong kadlawon. Hallelujah. Ug diri sa atong kasikbit nga kanasuran sa Europa, mayong gabii. Amen. Ug maayos ang gabii sa Saudi Arabia. Saudi Arabia. Hallelujah. Sa Middle East ug sa atong minahal nga nasod sa nga pinili sa Dios ang Israel. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong padayon sa pagsunod nini nga atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Samtang mangayo kami og pasaylo sa inyong mga ingnunta sa tagsa-tagsa ninyo ka mga naimutangan sa atong mga minahal nga mga magsusunod hapit magduha ano since ang atong last nga live ato ang Pizza Uno, no? Apan sa radio naka-live gyapon kita pero di nato ni ma-share og samtang gyatagan kita og ingnunta gyapamtangan ta og singan ani silot sa Facebook na bard kita pansalamat gyapon sa Ginoo ngano man kay kanang iyang paghimo ni ana kung gitugot manggalin na sa kaygayunan na anay katuyuan ang Dios. Amen. Amen. O pasalamatan nato ang Ginoo ni ana kaysa atong mga ingnunta mga nahimo sa miaging mga panahon. Ang Diyos gyapon may nagakontrol niya ng tanan. Samtang kung kita maka-live sa pipila ka, duha tulo ka, higayon ba ito, mahal, no? So, ato lang ingnon nga, charge to experience. Okay, wala man ta nakabantay ni ana. Anyway, pasalamatan gyapon nato ang Diyos tungod kay maayo gayud ang Diyos. Aleluya. Ug sa di pa kita mo ato sa unahan, mo shout out sa ta sa ato ang una nakita sa screen. Ang atong pagumangkon si Delia Canapi. Salamat sa Diyos. Inday salamat sa imong pagpamati ug pagsunod din ng atong tulumanon. Ug kamong tanan nga naa sa luyo sa screen nga wala pa magpakita, ang Diyos maga panalangin kanatong tanan. Amen. Walay usa kanato nga wala masayri ang atong mga ginabuhat sa matag karon ug niya. Usa nga ato ang mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang. Hallelujah. Amen. Nga itong mapanginday, bisan sa wala kami maka-live, apan adlaw-adlaw nga ito ang everyday, ano, international everyday prayer group meeting, nagaampo gayud ka natong tanan. Ubisan pa man sa atong mga personal nga devotion, amo gyapon kamong giampo. No, di kita malimot ni ana. Ano man, maukini ang ingnunta. Among ikabahin ka ninyo, di may makatabang sa panalapi, di may katabang sa unsang gusto ninyong tabang, apan ang among ikatabang ninyo ang among mga pag-ampo.
Amen. Kay mga pag-ampo, dako ka nagkahimuan sa Diyos. Amen? Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kumusta ang tanan ng among mga pangindahay? Gayod ha, nga wala giusa kaninyo nga nakulangan. Hallelujah. Amen. Praise God. Salamat sa pagpanalangin sa Diyos sa matag-usa ka nato sa atong tagsatag sa kapanimalay. Amen? Inato kalimtan nga ang Diyos doon na gayon maayong plano sa atong kinabuhi. Amen. Ong nining adlawa sa dipakita mo ato sa atong tima, ato sa ngiyatag ang panahon sa atong kapartner, aron ato sa siyang paminahon, unsay na sa iyang kasing-kasing. Partner, imo ang panahon. Why? Praise God. Praise the Lord. Kumusta og maayong hapon sa tanahan? Adlaw nga wibis, pitsa onsi sa atong bulan sa Abril. O ganyan na sabkita nining atong Facebook Live, ang kamatuuran sa Biblia. Amen. Kaya din nining maong kamatuuran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili na itong mabayaran o salapi. Kaluwasan magadala ka na ito ngadto sa gingharian sa langit. Praise the Lord. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, sangalan sa tumbuhi, gamhanan nga Diyos, ngamong atong Ginoong Hesukristo, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapika sa BT Canapi, makikauban ang sahab ka ninyo, sulod sa usakatakna. Amen, amen. Aban sa dilipakitang padayon sa unahan, mga kaigsunan, mag-ampo na kita. Praise Amen. Ikaw ang among Diyos. Waila ang Diyos, kawas ka ni mo, Amahan. Amen. Salamat sa imong pagpadala sa imong buktong anak sa tao, among Ginoong Hesukristo, ang ka namo magluwas. Amahan, salamat sa imong paguban ka namo, Lord, samtang kami nangandam pa, paingon mo sa maong buluhaton, dihugay kaming tanan, ilabi na sa kong kapika sa magadala sa imong mga pulong, ugang tanan dungog, ang tanang himayan, tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos ng Anak, Diyos Espiritu Santo, Amen, ug amen, ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Usbon ko, kumusta ang tanan? Ilabi na nga ito mga OFW sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan. Ang atong mga residente o ang mga immigrants o ang tanan nga mga naningkamot, naninguha, pagpanginabuhi alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Amen. Yes, ang amo gayong pag-ampo nga di gayod kamo mulunga sa pagsampit sa Ginoo. Amen. Kalimti ko ninyo ay nyo kalimti ang Diyos. Amen. Amen. Praise God. Ugalang sa atong mga kaanakan, atong mga kapuhan, kaumagaran nga tanan. Hallelujah. Kanunay gayong kitang mag-ampo nga bisan unsang gilayon sa atong mga dapit, walay distansya gayod sa atong mga pag-ampo sa matag-adlaw. Amen. Sa atong kinabuhi. Hallelujah. Yes, Lord. Busa ato gayong tagaanog pagtagad kanunay ang Dios. Nining adlawa, moadto kita sa atong tema. Nining atong giandam nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia samtang yatagan kita katungod sa Dios ingon nga iyang bakanting panudlanan, iyang tigpamaba. Ang atong tema nining adlawa, pagbuntog sa mga babag sa mga sa kalampusan. Amen? Unsaon na ito pagbuntog sa babag sa atong mga kalampusan. Amen? May gahong makita ron pagbuntog sa gahong sa atong ingnunta sa babag sa atong kalampusan. Aduna gid kitay gahong. Kaya ang gahong nga niya katato gamhanan pa kay kaniya nga niya sa ibabaw sa kalibutan. Amen? Amen? Apan sa di pakita mo ato sa unahan, ato sang basahon ng atong libro sa libro ni Josue, Kapitulo 1, Versikulo 9. Amen. Palihog ko, partner, basa palihog. Okay. Okay, sa atong libro sa Josue, ako sa kunong basahon ng ato ang in English. Ato pa, aron sa kita makat-on sa atong in English, hallelujah. Kay mga naasay mamati ka na ito nga. Di po magpakasabot sa atong binisaya, no? Anyway, nagaingon sa Josue sa Josue Kapitulo 1, Versikulo 9. Matod pa sa atong libro, sa atong basahon, ubasa kita sa atong English version. Atong remember that I have commanded you to be determined and confident. Do not be afraid or discouraged, for I, the Lord your God,
I'm with you wherever you go. Katong binisayon. Hallelujah. Paliog ko, partner. Amen. Inong dumi kining akong gipahimang no kanimo. Diguna ang imong kaugalingon ug magpagmaisugon. Ayaw kadlok o kaluya. Kaya ako ang Ginoong imong Diyos, magauban kanimo bisan asa kamo adto. Amen. Praise the Lord. So mag-ampo kita atong dadun sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-aambitan. Amen. Ama namo nga naka sa langit, napasalamat kami o Diyos sa panahon nga imong giandam kanamo. Yes, nining imong mapulong o Diyos nga mo pag-ambitan. Yes, Lord. Panalangini kini. Yes, Lord Jesus. Pag-itisok kini Ginoo sa among mga dughan. Amen. Diya sa among mga limpatakan nga di kami may kalimot. Yes, Lord. Ay nining imong kasuguan o Diyos. Yes, Lord Jesus. Dili kini alang lamang ni Uswi. Yes, Lord. Ug sa among mga katigulangan. Yes, kundi alang usab ka namo karon. Yes, ug hangtod pa sa umabot pa namong mga generasyon. Yes, Lord. O salamatan ka namo Diyos. Yes. Nga diya sa imong mga kanakan karon sa yes. Imong mga sa among mga minahal nga tigpaminawan. Amen. Kanila nga bag-o pa lang namati ni atong tulumanon. Yes, amo mga pag-ampo Dios. Yes, ang imong gaman ng espiritu magpamuhat sa among taliwala. Yes, siliwi ang tanang dapit o Dios din ang imong mga kanakan, ang imong mga katawan, yes, ang imong mga dinihugan nga namati nining imong mga pulong. Yes, Lord Jesus. Nga diin o Dios nga walay bisan unsang kasamo, yes, nga maabot sa among taliwala, hinunoa. Yes, mahuman kami niini, nga malinaon. Amen. Inubanan o Diyos, sa imong kaalam, kay balog panabot nga langit nun. Yes, nga sa matag-usa ka namo o Diyos, yes, magpatag ka namo, o panabot, nga among masabtan ang tanan, nga imong ibot masabot. Salamat o Diyos sa imong grasya, nga yes, maabot sa among kinabuhi, yes, nga bisan pamining tungura o Diyos, yes, among giisa ka nimo, yes, ang tanan-tanan namo Ginoo nga mga babag sa among mga kalampusan. Amen. Kay niini amo Ginoo makatunan ug amo Dios makita, yes, nga ikaw gayud ang Dios nga nagasulti niini. Amen. Sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Yes, ug mamuhat ka o Dios nga ikaw ang Dios nga makita ug ikaw ang Dios nga madungog sa tanan o Dios nga namati niini. Yes, ikaw ang Dios nga makigsulti sa matag usa ka namo. Diya sa gawang sa imong espiritu nagpuyo, taliwala, kanamo sa ngalan ni Jesus, ngamong Ginoog manluluwas. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Busa nini ato makita unsay giingon sa atong mga Biblia, no? Kay ang Dios mismo may maghatag kanato og inunta armas aron nga maglig-on kita. Amen. It is God who arms us, me and you, with strength and keeps our way secure. Basta kung kita mga lagad kaniya, kita manugyan kaniya, no? Kita mutawag kaniya, musangpit kaniya, ug niining atong pagkat-on og pagbasa sa iyang mga pulong, atong kinasing-kasingon. Amen? Amen. Di kita malkansing, ano man? Iya man ang gisulat sa 1 Corinto, kapitulo 15, versikulo 57, tanawa sa imong binisaya, dear partner, paliog. Iya kining saad, nga siya naghatag ka natong kadaugan. Amen? 1 Corinthians chapter 15, verse 57. Atong makita diya nga nag-ingon gayod ang Ginoo. So din, kung niingon siya kang Apostol Pablo, giingon niya Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, gantod niining panahon na kanato kung taga-diin kita. Kay usara kita diya sa Ginoo. Amen? 16? Yan. Yeah, 15, verse 57. Nagingon siya diya, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ato pa, gihatag na sa Ginoo kanato ang kadaugan. Amen? Ang kadaugan, gihatag na niya kanato. Atong tanahon, basahon sa atong libro sa 1 Corinto, kapitulo 15, versikulo 57. Kaliyo ko basa sa imong binisaya, partner. Apan salamat sa Diyos tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo, giyatagan niya kita o kadaugan niya anang mga butang. Amen. Sa ato pa, sa tanang mga butang, sa atong kinabuhi, gitagaan na kita o kadaugan sa atong buhi nga Diyos sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Nan kung dili pa kita madaugon, nan naanimo ang problema.
Amen. Tungod kay ang pagbuntog sa babag sa mga kalampusan, anaanak ka na to. Apan unsao na to, paggamit. Ang atong paggamit, pinaagi sa atong pagtuog, pagsalig sa Dios. Masadyang gibuhian niya kining mga pulunga, iya na kininggiatag ka na to. Ang ato na lang, ang atong pagkinabuhi niini. Amen? Ang atong pagkinabuhi niini, kay bisan pamanggani sa atong mga kalisdanan, nagingon ang Biblia diya sa libro sa, mabasa kita sa Roma Kapitulo 5. Ato kita sa Roma Kapitulo 5. Abliw na itong atong mga Biblia. Ay magkalimot sa inyong mga Biblia sa pag-abli sa matagkarunugun niya. Kundi mangkali ko kapainumdum kaninyong andam na bang inyong mga Biblia, nasayod ako nga sa gidugayon na nato nga nagatuon ining ang mapulong andam na gidmo sa tanan panahon. Amen? Ang inyong mga bulpin, ang inyong lapis, kaysa panahon nga di kita dahil makaabli sa atong Biblia, pwede rin na ninyong ablihan. O niini mo hangyo ako kaninyong tanan, palihog ko share nining atong live Facebook. Amen? Amen. Kaya sa inyong pag-share, kamo sa'y makapamunga. Amen? Kaya mo manay gusto sa Ginoo ka na to. Okay, mabasa kita sa Roma Kapitulo 5, versikulo 3, ngadto sa 5 gyapon. We also boast of our troubles, matod pa, because we know that trouble produces endurance. Endurance brings God approval, and His approval creates hope. Versículo 5, ningin siya. Verse 5, ningin siya, this hope does not disappoint us, for God has poured out His love into our hearts by means of the Holy Spirit, who is a God's gift to us. Amen. Eh, sa ato pa, ang atong binisaya, palihog ko, dear partner. 3, 5. Yeah. Okay. O dili kay kana lang, nakalipay usab kita taliwala sa atong mga pag-antos. Amen. Pinasayod kita, na pinaagi sa mga kalisod, mahimo kitang mainantuson. 4. O kung mainantuson kita, malipay ang Diyos ka nato. O kung ang Diyos malipay ka nato, may paglaom kita na maayo ang atong kaugmaon. O dili matabo, nga dili nato madawat ang atong gilauman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala ka nato, nasayra nato nga gihigugma kita sa Diyos. Amen! So diha ni ana ato makita kung unsa gayod ang gitudlo ka nato sa Biblia. We triumph even in our troubles, knowing the troubles, knowing kuno sa atong mga kalisdanan, produces endurance. So diya ma-practice ang atong pamatasan, diya ma-practice ang atong pagtuo, diya ma-practice usab ang atong pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Endurance produces character. See? And character produces hope. Eh, ho, paglaom. Hindi na ito gamiton ang armas na giyatag ka na ito sa Diyos, dili gayon kita makumplito. But pinaagi sa armas na giyatag ipiyar ka na ito sa Diyos, it never disappoint us. Nga naman, di kita mapakyas. Kay mo ka na ipaagi nga din mapurma ang atong pagkamainantuson. Kay kundi kita mainantuson, wa kita'y kadaugan. Amen? Sama ni Kristo, kung atong unaw-naon, sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nag-antos siya. Human sa iyang mga pag-antos, nakabaton siya sa kadaugan. Amen? Sumausag kini, a hope which never disappoint us. So ang karakter ni Jesus nakita sa iyang pagkamainantuson. Amen? Since God love us, ato pa, gikinanglan po nato kining tagaan o pagtagad. Mo naman, God's love floods our hearts. Nagbaha ang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa balaang Espiritu nga gasa niya nga ni anak ka nato. Amen? Amen?
So kinanglan nato kanang abantayan. Kay kun ato kanang ingnon palapason, no? Di kita makabuntog sa mga babag sa atong kalampusan. Amen. We cannot be a victorious people of God kung ato lang palampason kanang atong ginabasa, kanang atong ginatunan, kanang atong ginakaon, nga pagkaon, nga dili madunuton adlaw-adlaw. Amen? Mao kini ang pagkaon, nga dili madunuton. Dili mo ikalibang. Na ani pirmi sa imong kasing-kasing. No? Mao kini ang mubaha sa imong dughan. Tungod kay ang gahom sa Dios na akanimo. Amen? Amen. Now, atong basahon ang atong libro sa James chapter 1 verse 2 to 4. Unsay giingon diya? Ingatod pa sa ato ang in English version. James chapter 1 verse 2 and 4. Consider it pure joy. Consider ha. Consider it pure joy, my brothers and sisters. So, babae o lalaki. Gitawag diri ni Apostol Pablo ng mga igsoon, bata, hamtong, tigulang. Babae o lalaki. Whenever you face trials of many kinds, kay saigod, ang babag sa atong kalampusan ang mga pagsulay. Amen? Usay na yung mga pagsulay nga di nato masabtan, James, Santiago. Chapter 1, verse 2 and 4 sa itong winisaya. Ito niya nang basahon. Amen? So, whenever you face trials, matod pa sa in English, because you know that trials, whenever you face trials in many kinds, ato pa daghan, di lang kayo sara. No? Because you know that the testing of our faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. So, giving mo na igingon diya sa libro sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, ngadto sa 4. So, atong basahon ng atong libro sa Binisaya, sa Santiago, Kapitulo 1. That is James chapter 1 verse 2 and 4. Nga to sa 4, okay? Basahon na tong. Okay. Mga kaigsunan ko kang Kristo, pag malipayon ka mo, kung maabot na ninyo ang nagkalain nga pagsulay. Amen. Pinasayod ka mo, nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo, mamunga og pagkamainan tuso. Amen. Hallelujah. Busa, antusan ninyo ang tanang mga Kristiyanan aron mahimo kamong matarong. Amen. Himpit ug walay kasaway diya kaninyo. Amen. See? Kung sa ato pa gisulti niya kini kanatong tanan mga tao sa tibuok kalibutan. Sa bisan unsang atong mapamanit, maputi, mapula, maitom ug tabunon. Gitawag kita nga mga kaigsunan ni Apostol Pablo. O di rin nagaingon siya, makaigsunan ko kang Kristo. Pag malipayon ka mo, kumabot ka ninyo ang nagkalain-lain ng mga pagsulay. Amen. Yes, isagad ka na to, at makita ko na ang mga pagsulay, maghilak na lang tang maghilak, magpuyo ta sa suok, wa na tay laing buhaton. O niya nga to makita ng mga tao, puros na to, kontra. No? Kasi wa na tay laing, una-una, ang atong problema. Ang mga problema, ang mga nagkalain-lain nga mga niabot sa kinabuhi sa tao, kanimo o kanako, kadi ba ako exempted ini? Amen? Amen. Kitang tanan, nagawali o wala, dili kita exempted sa pagsulay. And there is so many trials, not only one. Mga naningon siya, muabot kaninyong nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay nasayod ka mo nga mga pagsulay. Nga inyong, sa inyong gisulay kuno kita sa atong pagtuo. Amen. O kana mao kanay paagi nga mamunga og pagkamainan tuson. Amen. Og di kita magmainan tuson, awa. Sama ni Hesus. Ato tagaan og pagtagad ang kinabuhi ni Hesus. No? Si Hesus grabing niyang pag-antos. Wa pa siya tuwi sa iyang mga igsuon.
gireject pa siya sa daghang mga tao. Gantod, bisan sa iyang kamatayon, daghang kayo ang nagtuis kaniya. And how about us? How about you? Unsa sad ko sa akong kinabuhi, no? Ang Ginoo nga nagtawag sa matag usa sa atong mga bansagon ug mo'y naghatag kanato sa atong mga bansagon, wala mag-exempted kanato, wala mo pili kanato aron di kita makatilaw sa nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kitang tanan dunay mga nagkalain-lain nga mga pagsulay. Apan kanang tanan nagaingon lit perseverance finish its work. Unsa kuno number 3? Asa nakadapita man? Okay, sa atong basahan pag-usab ang versikulo 3. Sabi ni Saya. Okay. Kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga ug magpagkamainan tuso. Amen. See? Then versikulo 4, palihog ko partner. Busa, antusa ninyo ang tanan ng mga kalisdanan aron mahimo kamong matarong hingpit ug walay ikasaway diha kaninyo. Amen. Eh, sa ato pa, ang atong pagkamay ng tuson may makapalingkawas kanato nga walay ikasaway diri kanato nga mahimo kitang hamtong. Hamtong, no? Unsa lang hamtong? Another term of hamtong. Mature sa in English. Nga wagir makulang kanato. Amen. Manay gusto sa Ginoo sa atong matag-usa ka kinabuhi. Di nato tagaan o gamay nga hinungdan nga naatay pagsulay. Wala na. Naana ta sa suok. Mukmuk na lang ta. No? Di na ta mo gawas o balay. Atay mga bayro nun, unsa ng mga nagkalain-lain na itong mga pagsulay, daghan klase sa pagsulay. Mabisyo man ka na o unsa man na sa imong kinabuhi. Sa kadaghan sa pagsulay, nga ibato ka na ito sa kaaway. Pero gitagaan kita o mga versikulo sa Biblia o pagkat-on sa pulong sa Dios. Unsao na ito pagsukol sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. No? Daghang kayong mga pagsulay, di kayo usara. Panggitagaan kita gayud og mga pulong sa Biblia aron kita makaingtun-ingnon ta makalingkawas sa mga pagsulay. Gamito nato ang kinabuhi ni Joseph sa panahon sa iyang kinabuhi. Diya sa atong mabasa sa Genesis kapitulo 39 versikulo 2 ngadto sa 6 unsay giingon diya. Genesis chapter 39 verse 2 and 6 ngadto sa atong binisaya. Sa atong in English, the Lord was with Joseph so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master. When his master saw the Lord was with him and that the Lord gave him success everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Eh, sa ato pa, sa panahon nga siya dito, atong basahon o sang ato ang binisaya, partner. 39 verse 2 to 6. O pa man ko na, napakusap. Yeah, sige. Gibanan gayud sa Ginoo si Jose. Busa, nagmauswagon siya. Dito siya may puyo sa balay sa iyong agalon na iptuhanon nga si Potiphar. Nakita ni Potiphar nga nagauban gayud ang Ginoo kang Jose. Amen. O gipana, lampo sa tanan niyang gihimo. Busa, ikahimutan ni Potiphar si Jose. Gihimo niya kini nga iyang personal nga katabang o tigdumala sa iyang panimalay o sa tanan niyang kabtangan. Sukad ni adto, gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni sa iptuhanon nga si Potiphar o ang tanan niyang kabtangan sulod sa balay o dito sa iyang uma. Gihimo kini sa Ginoo tungod kang Jose. Size. Gitugyan ni Potiphar ang tanan kang Jose ug wala na siya'y gikabalak-an pa gawas sa paghuna-una kung unsay iyang kaunon. Guwapo si Jose ug maayog barog. Dali man ka, no?
Nalimang ka sa kinabuhi ni Joseph, ato kakuhaan ka na og base. O, example, no? Kung giunsa siya sa Ginoo. Natagan siya ang maayo nga pagtagad, bisan pa ni atong iyang kasinatian. Makita nato ang giubanan gayon si Jose sa Ginoo. Busa, nagmauswagon siya dito sa balay sa iyang agalon. Kisa nang iyang agalon si Potipar. No? Kung nakita no, ni Potipar nga naguban gayon ang Ginoo kang Jose. Kung ikaw naa sa Ginoo ang kahayag sa Dios may makita diya kanimo. Amen. Bisag unsa ka unsa pa ka nga tawo, kung giubanan ka sa Ginoo naa kaniya. Ang kahayag sa Dios may makita diya kanimo sama kang Jose. No? Busag ikay mutan, matud pa niya sa bersikulo 3, nakita ni Potipar nga naguban gayud ang Ginoo kang Jose. O gipalampos sa tanan niyang gihimo. Busa 4, gikahimutan ni Potipar si Jose. Kung naagani nimo ang Ginoo, bisan ang tao mahimuot kanimo. Amen. Apan kung wala gani nimo ang Ginoo, bisan imo pang suod higala kontrahon kaniya. Amen. O bisan imo pang inunta at kaigsuunan. Gihimo niya kini nga iyang personal nga katabang og tigdumala sa iyang panimalay og sa tanan niyang kabtangan. Naimo siyang inunta. Siya na mo ay nagkupot sa tanan nga naakang Potipar. Og sukan ni adto, gipanalanginan sa Ginoong panimalay sa Ehiptohanon nga si Potipar ug ang tanan niyang kabtangan sulod sa balay ug didto sa iyang mga uma, sa iyang uma. Ug gihimo kini sa Ginoo tungod kang Jose. Nabisan pang imong aga-agalon kung di na siya magtotoo, kung ikaw na ay Ginoo, musali gid siya nimo tungod kay ang nakita sa imong aga-agalon nga dili magtotoo ang Dios. Dili ikaw. Amen. Wala di ka manghambog nga umay kinako akong agawon. Tungod na ayo ni mo imong agalon tungod kay ang Dios naguban kanimo. Amen. Ug diri mao ni ang sa bersikulo 6 gitugya ni Potipar ang tanan kang Jose. Ug wala na siya gikabalak-an pa gawas sa paguna-una kun unsay iyang kaunon. Ilaliman ka na. Dili tungod sa kagwapo ni Jose, kundi diri na isang gwapo si Jose og maayog barug. No? Ingon siya diya. Pero dili ang tinod tungod sa iyang kagwapo, kundi tungod sa Dios na naguban kaniya. Amen. Amen. God. Sumaw ka na ang ato ang inunta. Makita nga ihimplo na din atong kakuhaan og maayong impluensya. Amen. No? Makatakod ka na nga espiritu ha. Kun imong ikinabuhi ang kinabuhi ni Jose. Kay kun imo ka nang buhususayon o imong sumadahon ang istorya ni Jose, dili kod lalim iyang kaagi. Amen. Amen. Subusa kun magbasa ka og libro, imo gid na siyang basahon gikan sa sinugdanan aron may baw ka nganong ingon ana man ang iyang kinabuhi. Amen. Amen. Ikinanglan nimo nga sumadahon imo kanang tun-an. Kay ang iyang kinabuhi kun nahimo siyang malampuson, duna kay mahimong inunta dunay maka-impluwensya nimo. Dunay mga butang nga maka-hatag kanimo og inunta attract nimo. Og kanang mao maka-attract nimo, mao kanay makatakod nimo kun imo kanang ikinabuhi. Amen. Amen. Mga kanasakad na ako, isulti kaninyo mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na itong mating paminawan, kanimo nga bago pa lamang namati, nining atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia, nga makaayo kining pulong sa Dios sa atong lawas, kalag, espiritu, o sa tanang aspito sa atong kinabuhi, kung ato kining ikinabuhi. Amen. Amen. Aban kung di nato ni ikinabuhi, mura ni siya o comics rani.
Kay di man imo ikinabuhi, wala ra na nimo. Amen. Pero kung imo kini ikinabuhi, mao kini ang love story sa Ginoo nga di gini mapalong. Kay kalayo kini. Kalayo kini. Mao kini ang balaang espiritu. Sinulat kini sa balaang espiritu. Tinuod kamot sa tao nagsulat, pero ang balaang espiritu may nagdikta ni ini. So kung ato kining ikinabuhi, naadiri. Nato makita unsao nato pagkinabuhi nga luyos sa mga babag sa atong kalampusan. Kung ato kinigayong kaunon, atong tunaan, itong tagaan ng pagtagad, mahimo kitang malampuson. Amen. Kay walay tao din nga wala mo lampus. Kung ato ning basahon ang tibok Biblia, from cover to the back, makita nato unsa gayud ang Ginoo. Gamhanan gayud ang Ginoo. Amen. Dili gid nato si ikatandi. No one can compare God. Ug di nato gayud maasoy unsa gayud ang iyang gusto ipasabot kanato. Yan man. Kaysa ang walay katapusan. Wata niya tagai o kahong nga tumasabtan ang tanan. Instead, pangitaon lang gid nato siya sa tibuok natong kasing-kasing kalaghuna-huna o kusog. Kay kunaan na kita'y mga babag sa atong mga kalampusan, we have to know that God is with us. Amen. Praise God. Dita mahadlok mo na yung ipropesiya nga to ni Isaiah. Ipropesiya na sa ni Isaiah pila na kabisi before Christ pa na. Naniingon siya diya sa 41:10. Memory verse na nato. Kung inyo ka ng taganog pagtagad sa inyong kinabuhi, every time nga you feel fear, you feel dismayed, nga mura mong na-isolate, mura mong di mo kasabot sa inyong kahintang, memorize na ninyo. Kaya Ginoo na na di ang kasiguruan ngayong giyatag sa tanang tao ning kalibutan. Sa tanang tao sa kalibutan, na di na ni para ni Isaiah o para sa nagsulat ni ini, maong Isaiah 41 versikulo 10. Alang kini sa tanang tao dini sa yuta nga gibugna sa Dios nga nagtuon sa iyang mga saad o nakabaton ni ining iyang mga saad o nga naa si Kristo sa iyang kinabuhi. Isaiah 41 verse 10. Iya kining giyatag kanatong tanan aron di kita mga hadlok nga panahon nga naa kitay buhat buot buna buhaton naguna nang kadlok, dili kana mao ang dapat natong batiyon kundi ang atong batiyon ang pagkamaisugon sama sa iyang gisulti ngadto ni Josue. So atong mabasa diha sa versikulo 10 sa Isaiah 41, do not be afraid. Do not be afraid. I am with you. Amen. I am your God. Let nothing terrify you. Ayo pasagding anay maghadlok ninyo, anay maghadla ninyo. Kung naanay babag sa inyong kauswagan, sa inyong kadaugan, ayaw mo pagpahadla ni ana. Nga duman, tungkay mo kanay mo pugong sa inyuhang kaugmaon nga mas nga maayo tungod sa kahadlok. Ug mingon nga ani ang doktor, ay di namoy sakit mo ni kana wan-an hadlok na ta. So ang medisina namoy atong pangitaon. Pangitaon usa ang Ginoo before the medicine. Una ka mo inom sa tambal, unaha sa ang Ginoo. Unaha sa siya. Wala sa gadaghan mga matay. Sa sakit, tungod kay ang naguna ang kahadlok. Daghan ang ma-high blood, tungod ang kahadlok sa problema, naguna. Daghan ang muturok, nervyos, tungod sa kahadlok. Ba't diriginan kita, do not. Ano sa may do not? Dili ka ng do not na makaon, ha?
Let nothing terrify you. Ayaw ko nung tuguti nga naay maghadlok ninyo. Naay maghadlok nimo. I will make you strong and help you. I will protect you and save you. Unsa gunagod ang iyang gisaad iya? Sa King James pa, I will uphold you with my right hand of my righteousness. So, ang imo nang inisugan ang imong kaaway, mukaratil, mangunag ka, dagan, nigina, kahawid ni mo. Nga naman, kanang kahawid sa imong, ang maghawid sa imong kadaugan, ang yawa, aron di ka makahuman sa imong project. Aron di ka kahuman sa imong gusto buhaton. Kanunay ang negatibo may musakay sa imong una-una. Ayaw pagpasakay sa negative things, negative thoughts. Kay mao nay muhatag nimo og cancer sa imong bukog. Amen. Okay, palihog ko basa sa atong binisaya, partner. Okay. Ayaw kahadlo kay ako imong kauban. Ayaw kabalaka kay ako imong Diyos. Ligunon ug tabangan ko ikaw. Panalipdan ko ikaw, pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. Amen. Klaro kay ng Biblia. No? Uni mo lang ng Tagalog pagtagad one by one. Tagsa-tagsao na nimo pagbasa. Aron mo dulot gyud ka na hangtod sa kinauyo kang bahin sa imong kabukugan. Dili lamang sa kinauyo kang bahin sa imong kasing-kasing. Hangtod pa na sa kinauyo kang bahin sa imong kabukugan. Amen. Mudulot ka ng pulong sa Dios. Amen? So ni Ana, kung diya sa imong naimutangan, lisod ka ayo ni mo naunan, saan ako ni paglampos? Kanunay man kong gibabagan, kanang babag dili na iya sa Ginoo. Iya na sa kaaway, aron dili ka magmauswagon. Amen? Manahibalo kita na kung ang Diyos uman ka nato, God will fight for us. If God is with us, who can be against us? God will fight for us. Matod pa diya sa libro ni Jeremiah, Kapitulo 1, Versikulo 19, di kita mahadlok nga naman kay siya, may makigubat alang ka nato. Amen. Siya may makigubat sa matag-usa ka nato. Mabisan unsa pa ka, gamhanan ka ng imong kaaway. Ang kaaway sa tao, dili tao. Kung atong buto naon, dili tao nga to ang kaaway. Nga nung nahimon man natong kaaway, ang tao, nga ang tao, wa man na si gahom. Ang atong kaaway, mao kining gimugna sa yawa. Nagkalain-lain lamang na siya. Kung atong tagaan o pagtagad ang mga espirituhanon nga kaaway nato, mao ang atong mga nagkalain-lain nga negatibong panguna-una. Number one, ginaway mo gamo, hawid sa atong kalampusan tungod kay ngano, tagaan taniya og mga rason nga atong kahadlukan. Aron mo simang ta sa wala o sa tuo. Inay mo diritso ta sa atong tumong, musimang nanunta sa wala o sa tuo. Okay. So, aron di kita makasimang sa wala o sa tuo, timan-an gyud nato ang pulong sa Dios. We have to remember, memorize. Ato ginang i-memorize. Kay maunay atong bala. Labaw pa na sa 45 caliber nga imong revolver. Ay niingon siya diri sa Jeremiah Kapitulo 1, Versikulo 19. Ato ragunin basahon. Partner, tanawa niya na diha. Palihog. Listen, Jeremiah, everyone in this land, matupan niya, the kings of Judah, the officials, the priests, and the people will be against you. Kini mga tao, official, pari, o mga tao, mga nagkalain-lain, mga hari, matod pa niya, but today, I am giving you the strength. Oh, tagaan ko no siyang kusog to resist them. Pagsukol,
Tagaan siya gahom, kusog, aron siya makasukol. You will be like fortified city, an iron pillar, and a bronze wall. They will not defeat you. For I will be with you to protect you. I, the Lord, have spoken. Eh? Nalimang kanansaad sa Ginoo. You will never be defeated kung imo ginisyang itanom sa imong kasing-kasing. Diya sa imong huna-huna. Imo kining tunan. Adlaw gabi. Og sa kanunay mo kining ilitok sa imong mga ngabil sa panahon nga naa ka sa imong kalisod. Sa panahon nga naa kay mga plano niya babagan sa kaaway, you have to fight for it. Pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga naa kanimo kaysa ang naguban kanimo. Amen. Amen. Dili ka mapildi tungod kitabangan ka sa Ginoo kay mismo ang Ginoo maoy makigubat alang kanimo. Amen. Praise God. Tumani ato ang ingnunta, hinumduman. If God is for us, who can be against us? Kung naakono nato ang Ginoo, kinsa may makasukol ka nato. Paliw ko sa imong binisaya. Partners, atong gibasa Jeremiah chapter 1 verse 18 to 19. Okay. Pamatia karong adlaw, digunon ko ikaw sama sa usa ka pinarilan nga lungsod, uputaw nga aligi o bronse nga parel. Walay mga hari, mga opisyal, mga pari o katawhan sa uda nga makapildi kanimo. Makigira sila kanimo apan dili kanila mapildi. E kauban mo ako ug tabangan ko ikaw. Ako ang Ginoo, maragaingon ni ini. Amen. Amen. So, inumdumi na. Ato ginisyang kuptan nga saad. Kaya nga no, kung imo kining kuptan nga saad, kana mo ang saad sa Ginoo, di gina mahanaw. Amen. Karun, naghangtod pa na sa kanturan, buhi gud ng pulong sa Ginoo. Kay buhi man ang Dios, dili siya patay. Amen. Amen. Kung nagingon siya sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 31, man yung saad ha? If God is for us, who can be against us? Romans, chapter 8, verse 31. Paliyong kukukya diyan ni mo. So, mo nino, kinanglan kita nga magmaisugon usab, pinaagi sa paglitok sa mga pulong sa Dios. Amen? Busa ni ini, una ka man sa imong mga nagkalain-lain na sitwasyon, ayaw ka hadlok. Unsa may babag sa imuhang kalampusan, ayaw ka hadlok. Ano man, ang Ginoo mismo maoy nag-uban kanimo, ug wag gyud makigbatok kanimo. O di makakaya ni ana sa Ginoo. Amen. Roma chapter 8, verse 31. Tanawa sa imo. Binisaya, paliyog. 31. Hallelujah. Praise the Lord. Sige, basa palihog ko. Okay. Karun kun una-unaon takini ng mga butang, makaingon kita nga ang Diyos dati gayud ka nato o walay makabatok ka nato. Amen. Eh, kung ang ginuuban ka nato, agi makabatok ka nato. So, nining kamuntagon, mahimong sa imong mga plano, sa imong mga nagkalain-lain nga commitment, kung naay babag ni ana, kung ang Dios naguban ka nimo, pildigi na sila. Amen? Amen. Kay wala agi makahimo ni ana, pagbabag, gawas kun ang Dios may mo babag. Pero ang Ginoo kumuhatag ka nimo, kalampusan, di na siya mo babag. Amen? Di na siya mababag. Kaysa may mo reward kanimo nga nangita kaniya. Uni mo nang basahon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 27. Siya may mo reward nimo. O kung naaka sa imuang kahimta nga diin, buot ni mong wato na pantangod kaysa imong mga pagduha-duha, di ka kahimo ni ana. Pero kung unsa imong gusto buhaton, imong ikomitar sa Ginoo,
He will establish. Amen. Amen. Commit to the Lord whatever you do, and He will establish. Kung sa imong plano, i-establishar na sa Ginoo. Una yung sad sa Proverbs chapter 16, verse 3. Og dili ka ubanan sa Ginoo, di ka magmalampuson, but God is with you. Who Amen. Can be against you? Amen. Amen. So di ka buntagon, basin pa sa imong nagkalainlain nga, inong ta sitwasyon, itugyan sa Ginoo. Og barug nga ligon, pinaagi sa pulong nga imong nabasa, imong nadungog, ug hatagi kini og gibug-aton sa tanang panahon. Ayaw gyud paglunga, ayaw pagduha-duhai, kay ang pulong sa Dios dili kaduha-duhaan. Amen. Di gyud kaniya pakyason tungod kay nagsalig ka kaniya. Amen. Amen. Dili gyud ka maulawan kay nasalig kaniya. Busa kunining kabuntagon anaa ka sa imong kahimtang adaw ang imong ingnon ta mga gusto buhaton. Nagtinguha ka nga na kay kalampusan, apan mingong kagibabagan ko ana, resist the devil and he will flee away from you. Amen. Praise God. Kinahanglan yun imong i-resist ng yawa, wa kay gahom sa plano sa Dios akong kinabuhi. Kay ang Dios muhimo gayud na siya dalan nga ang imong kalampusan mapasaimo. Tungkol kay ang plano sa Dios sa atong kinabuhi is to prosper us and not to harm us. Amen. And He will not put you into that situation alone. He is with you at all times. Amen. Na ayaw kaulaw na musulti ka sa imong gibati ngadto sa Ginoo. Kaya pagsulti sa imong gibati ngadto sa Ginoo, sama ra nga imo siyang gisultian sa imong gusto. Amen. And then if you have to stand firm, diya sa pulong nga imong nadungog, ika kang tagaan o kalampusan. Amen. Now, He will give you the strength nga imo nang madawat. Kaysa Pilipos chapter 4 verse 13, ingon siya diya, I can do all things in Christ Jesus which strengthened me. So di gyud ka mapakyas kay siya may nagatag nimo kusog. Amen. Sa ni kabuntagon, di kita mo sira nining atong tulumanon nga di kita magampo. Basin sa imong kaimtang, naa kay daghang plano, apan ang imong plano, kanunay lang mabara. This is the time to move on. Di ka magpabilin diya sa imong naimutangan nga wala kay paglaom. God is a hope. God is our hope, siya ang atong paglaom. And this is the way, and this is the day, nga mudaog ka. Nga naman, kingon ang Biblia, kunin mo siyang tagaan o pagtagad, nga diin sa imong mga plano, imo ka nang madawat. Now, commit thy ways to the Lord and He will establish. Amen. Amen. Manigingon niya sa Panultihon, Kapitulo 16, Versikulo 3. No? He will establish you through. You will go through with Him. Dili kanya pasagdan. Ubanan ka niya mo, nangingon siya diri, nagtuktok ako sa pultahan. O, siya nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok. O kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw, uban ka niya, o mukaon siya, uban ka na ako. Amen. Revelation 3, verse 20. Now, this is the day na imo siyang pasudlon sa imuhang kasing-kasing. Ang iyang panimalay nga sudlan, dili panimalay nga binuhat, ginama sa kamot sa tao. Ginama niya, siya mo'y nag-umol sa atong lawas, diya siya kanato musulod. Amen? Amen. Ug mauna iyang gusto, ipadayag sa matag-usa kanato. Di siya musulod anang iyang templo nga, ginama sa kamot sa tao. Buot siya musulod sa iyang inumol. Amen. Kita inungol kita niya gikan sa sabakan sa atong tag sa kaginikanan, sa tag sa nato ka inahan. O kung inungol kita niya, buot siya musulod sa atong kasing-kasing. Amen. So maaaring ingon siya, karon nagingon ang Ginoo, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kalisdanan.
Sa adlaw sa kaluwa kay kini mao pa na kay mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Amen. So kung diya sa imong naimutangan, naa ka nag-struggle ka. Gusto ka maabot ni ini, maabot mo kini, maabot mo katon. Saba, whatever is your desire, whatever is your vision, no, delight in the Lord and He will give the desire of your heart. Amen. Pangitaan lang yun ang kalipay diya sa Ginoo kay yatag na niya ang imong gipangandoy sa imong kasing-kasing. Amen. Now, sa unsang paagi nga ito nang madawat, muhila ka ba kang Isus nga imong ginoyis? Dugay ko na siyang nailhan. Dugay ko na siyang gidawat. Born again ko. You know, ang born again, di na gyud mahadlok. Di gyud madismaya. Di gyud mabalaka. Kung naamang kay kabalaka, naakay kadismaya, naakay inunta, naakay something wrong. Muna gitawag nga, naa sa imong espiritu ang problema. Kinanglan ang imong espiritu, kinanglan magpapuno ka kanunay sa gahom sa espiritu sa Dios. Amen. Now, how to fill yourself? How to be filled with the Holy Spirit? Pangitaa siya sa kinasingkasing gayon. Amen? Amen. Sa kinasingkasing with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your might. Kay di na nimo siya pangitaon, di na nimo siya ikaplagan. No? Di kita mo ingon sa atong kaugalingon, kita, mga born again, wala na tay kahadlok. Kaya na anak kung di na nimo, suklan. Maubita na, submit to God and resist the devil and he will flee away from you. Amen. So, wala mag-ampo kita. Sabat lang sa atong pag-ampo. Mangayo akini sa atong Dios, uman sa atong sinner's prayer. Kay nagkinanglan kita ni ini. Amen. Amen. Sala baya nang mag-ampo ta niya di nato buhaton nun say mag-ayo. Mo ni giingon sa Bible. So ato ni buhaton karon. Amen. Sabat lang sa atong pag-ampo. Himo akini imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Yes, Lord. Ama namo nga naka sa langit. Ama namo nga naka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus. Ani amidola ko kanimo, O Dios. Ani amidola ko kanimo, O Dios. Usa ka makasasala. Usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa tanang kong mga sala. Sa tanang kong mga sala. Nanahimo bato kanimo. Nanahimo bato kanimo. Sa pulong. Sa pulong. Sa buhat. Sa buhat. Ug sa unahon. Ug sa unahon. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Sukad nining adlawa. Sukad nining adlawa. Hugasi ako. Hugasi ako. Sa tanang kong pagkadautan. Sa tanang kong pagkadautan. Gikan sa akong pagkahimugso. Gikan sa akong pagkahimugso. Hangtod niining panahona. Hangtod niining panahona. Niining oras sa Ginoong Hesus. Niining oras sa Ginoong Hesus. Miila ako kanimo. Miila ako kanimo. Nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Ug nagatuo ako. Ug nagatuo ako. Nga ikaw may gibanhaw sa Dios. Ikaw may gibanhaw sa gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Usa sumulod ka kanako. Usa sumulod ka kanako. Yablihan ko. Yablihan ang akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing. Ug magpuyo ka diri kanako. Ug magpuyo ka diri kanako. Ikaw na maghari diri kanako. Ikaw na maghari diri kanako. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa imong mga pulong. Sa imong mga pulong. Nga akong nagadungog. Nga akong nagadungog. Nining orasa. Nining orasa. Tudloy ako, tudloy ako sa pag-alagad kanimo, sa pag-alagad sa tibuok kong kasing-kasing, sa tibuok kong unahuna, tibuok kong kalag, tibuok kong kalag, og kusog, og kusog. Og tudloy ako tudloy sa pagsimba kanimo, pagsimba sa espiritu, og sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa kapasayloan sa kong mga sala. Sa kapasayloan sa kong mga sala. Ug sukad nining adlawa. Ug sukad nining adlawa. Ikaw na'y maghari diri gayud kanako. Ikaw na'y maghari diri kanako. Ug tudloy ako. Ug tudloy ako. Sa pagsukol. Sa pagsukol. Sa tanang babag. Sa tanang babag. Sa akong kalampusan. Sa akong kalampusan. Pinaagi sa gahom. Pinaagi sa imong espiritu. Sa imong espiritu. Nga ni anak kanako. Nga ni anak kanako. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa imong pagsulat. Sa imong pagsulat. Sa akong ngalan. Sa akong ngalan. Sa basahon. Sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus. Sa ngalan ni Hesus. Kini akong gipangayog, gipasalamatan. Sa ngalan sa Aman. Sa ngalan sa Anak. Anak. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. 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 Amen.
Ang Biblia nagayon sa 1 kapitulo 1 versikulo 12. Alam ni Antong midawa tumiila kaniya. Yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, Lord. O diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa katungod sa walay puas na panalangin. Amen. Diya sa versikulo 16, kapitulo 1 sa libro sa Juan. Amen. O niini, nga kumapag-ampo, alang kaninyong tanan, kanatong tanan, kay bisan kami diri, nagkinanglan sa minining mga pag-ampua. E nga naman, kitang tanan, managsama. Amen. Sa tubangan sa Dios. Ang Dios ka tinugdan sa paglaom pinaagi unta magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pagkigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang atong pagtuo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga ni anak kanato. Amen. Usa daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati apan ayog kalimot sa pag-share nining atong Facebook live. Kaya sa inyong pag-share, kamo usay makapamunga. Oy mo kalimot sa pagsunod ka nato sa atong matag-adlaw nga Bible study. Pwede na ninyong tanawon sa inyong mga Facebook live yapo na Everyday Bible Study Group. Di man ako maoy Bible study sharing day na Bible sharing. So dili man ako ang magpastor diya kada adlaw, panduna kitay adlaw nga kita pimawali og sa kanunay, mga dinihugan gyapon sila sa Dios. Huwag magpaglunga sa pagpamati aron makapuno pa na sa atong kaalam kay kitang tanan, mga tinawag sa Dios kikinanglan, magkat-on gayod aron dili kita masukwahi. Amen? Amen. Huwag sa atong matag-adlaw, buot ka mo maapil ni Ana sa atong everyday International Everyday Prayer Group Meeting, pwede mo musulti ka na to, o binusulat sa atong messenger aron ato kamong ipasulod ni Ana. Para kitang tanan mag-usa sa pag-ampo alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Amen? Matag-adlaw ka na sa alas 6, alas 3 sa isang oras na sa Pilipinas, alas 5 na na. Alas 5, alas 4, alas 5 ingon ni Ana sa Pilipinas. Kaya din sa ato ang oras, alas 3 man. No? O 2 hours, 1 hour ang atong ahid sa Pilipinas. So pwede mong ma-appeal ni Ana. Wala kini diskriminasyon sa atong pamanit. Kitang tanan managsama sa Dios, nagkinanglan sa mga pag-ampo. Imon o gitawag kita sa pag-ampo alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. O nini sa atong matag-adlaw usab nga Domingo sa atong radio broadcast ay magkalimot sa pagsunod ka nato ang kamatuoran sa Biblia. Uban sa atong YouTube, pasalamatan ta kamong tanan nga nag-subscribe sa atong YouTube. O nini atong Facebook Live. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan akong yatag ang panahon sa akong kapartner aron siya magtapos. Praise the Lord. Amen. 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 Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kigsuunan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Mga kigsuunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kini ipadala. O makasulat ka mo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaalang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kigalaan, mga minahal na mong katawan sa Dios, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Betty Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya o ang kalinaw sa Dios, sa ngalan ni Jesucristo, maana. Amen. Praise God. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o bakatugyan. Kaninyo nga putli o malipayon, ngadto sa buktong Diyos nga atong manluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom o autoridad, sukad pa kaniadto, karon o hangtod sa kahit. Amen. O amen. O amen. O salipa kung malimot, basing ganahan mo kung naamo diri sa Amerika, gusto mo simba, wapa mo yung mga simbahan, na kita magsimbahan sa Faith International Fellowship. No? So kung pwede mo mo simba ni Ana Obin sa live, pwede mo mo appeal sa atong live, Faith International Fellowship. I-google lang na ninyo, makita na ninyo sa Facebook. Live na siya every Sunday, gikan sa alas 9:15 ngadto sa alas 12. Amen. O kung nata sa Pilipinas,
Pwede mo musimba sa atong balay alampuanan na diya sa 261 Birama Avenue, Cebu City. Amen. So daghang kaing salamat. O ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. We love you all. Hangtod sa sunod. Bye-bye.